Nahimong kulbahinam alang sa mga supporters ug kabanay ni kanhi Senator Manny Pacquiao sa General Santos City ang boxing fight niini batok kay WBC welterweight champion Mario Barrios sa Las Vegas. Apan gikakurat ang majority draw o tabla nga resulta sa dula. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Ani ka intense ang supporters ni kanis Senador Manny Pacquiao sa away ni ini batok kang WBC welterweight champion Mario Barrios sa gimong free viewing sa Lagaw Gymnasium General Santos City adlawng Domingo. Misaksisab ang kabanay ni Manny Pacquiao. Gani ulay puas ang pagampo nga ginahimo sa inahan nga si Junisha Pacquiao. Sa first round sa dula mitanaw pa kini apan misulod na kini sa usa ka room sa gym aron dito na magampo alang sa dula sa anak. Apan ilang gikakurat ang resulta nga majority draw o tabla ang dula. Okay lang. Sa walay damage sa katawan niya. Kahit ano, sabi nila parang lamang si Manny pero bakit tabla? Nagulat ako syempre, 'di ba? Pero alam ko na may purpose ang lahat. Yung result po ay talagang nirerespeto natin. Kaya kung wala ta matabla, mayon ta. Tabla man. Atol sa dula, ginalantaw sa uban nga dili mapuruhan ang pambansang kamao, ilabi na nga idara na kini batok kang Barrios. Nakulbaan. Pero okay lang kasi hindi naman nasaktan ang kapatid ko. Apan alang sa ubang supporter, halos wala daw mausab ang lihok ni Pacquiao. Maayo gyapon siya kayo. Pero tabla gito. Mura gyapon siya bata maaway. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1. Mindanao.